May gabi sa atong mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa mga huni sa kagabiyon. Sa ngalan sa atong tigdumalan dining maong tulumanon, Pastor Noy Mahait. Kini si Pastor Rodney Rimo makiguban kaninyo sa hulip pero naa siya dinhi karon makiguban gyapon kanato. Og sa ngalan sab ni Engineer Vince Pelesco og sa atong mga mag-alawit karong gabi usa kini ka pribileyo nga kita makiguban dinhi sa mga huni sa kagabiyon Sunday edition og at karumpit siya Jess sa Abril tuig 2022 og atong sudan kini pinagis magampo ta. Langit to na mga mahan, nagapasalamat kami sa imong grasya o kaluoy nga samtang kami daig kanimo sa mga lawiton, kami maghangyo sa imong presensya nga maguban kanamo ining orasa panangini among mga viewers karon, mga tigpaminaw sa ngalan ni Ginoong Hesus sa amen. Maayong gabi ug mayong adlaw ba diha kaninyong tanan nga nagasunod dinhi sa atong tulumanon mga huni sa kagabiyon nga kita madungog dinhi sa UKFM page sa Biliran Voice of Hope og sa gihapon kini ang inyong higala hulip sa atong tigdumala dinhi sa maong tulumanon makiguban kaninyo og atong sugdan kini ang atong programa pinaagi sa usa ka alawiton nga ato na karong i-online ang atong mga kauban si Sir Dinji dinhi og si Sir Jem. Maayong gabi ninyo niha og sugdan nato ang atong programa karon og magbabay-babay sa ta no isip pag-opening sa atong mga viewers nga nata dinhi nakig-uban og magasunod na ang atong alawiton karong gabi busa pag-relax mo diha pakig-uban og palihog o share kining atong programa karong gabi kay kini usa ka pinasahi abotag usa ka oras kapin sa atong programa karong gabi. Stay with us dinhi sa mga huni sa kagabiyon Sunday edition. Down on my knees to worship you. A song of praise for the goodness and mercy you showed unto me. Even though at times I strayed away, many times I forgot to thank you, Lord, for the blessings and answered prayer. But you never give up, you keep leading me on, strengthen my faith to believe. Take me, oh Lord, show me the way, send me where you want me to be. Let your glory to shine and transform me. I give to you my life. There are things I may not understand, Lord, as they come along my way. But then why should I fear, knowing you're just so near? I trust in your guiding hands. Take me, oh Lord, show me the way, send me where you want me to be. Let your glory to shine and transform me. I give to you my life.
Take me, oh Lord, show me the way, send me where you want me to be. Let your glory to shine and transform me. I give to you my life. I give to you my life. Mautong atong opening song karong gabi o usa kini kabinisaya nga mga huni sa kagabion nga inyong mabati karong adlawng gabi sa Domingo. Pitsa Jess sa bulan sa Abril at tuig 2022 o kaninyo mga kaigsunan o mga viewers, salamat sa inyong paguban. Nakakita yung mga viewers karon din na si Lane Abinales, mayong gabi kanimo. Og ingon sab si Marilyn Tumakas, mayong gabi. Og ipalihog ko og share sa atong broadcast karong gabi. Mayong gabi sab kang Pastor Noy Mahait, Ma'am Jimalin nga nagapaminaw karon og salamat sa inyong pagpanag-uban dinhi sa atong programa. Og special edition. Isip hulip ni Pastor Noy Mahait tungod kay si Pastor Noy Mahait di pa kayo siya tungod sa murag na bagyo. Okay, Marilyn Tumakas, mayong gabi diha kanimo. Og si Lane, Buhi Abinales, mayong gabi. Og sa tanan nato mga suking tigpaminaw. Og mo katong atong opening song, nining gabi una sa atong pagpanag-uban. Apan sa di pa kita magapadayon, anay pipila ka mga panultion nga atong ipahat diha kaninyo nining panahon sa pagpamalandong nato. Ang atong balang kasulatan kanunay nagahisgot kanato sa pagsunod sa Ginoo og nangingon dinhi sa Santiago Kapitulo 5 versikulo 16, confess your fault to one another and pray for one another that ye may be healed, and effectual fervent prayer of the righteous man availeth much. Og kanunay kita maghatag sa pagsugid sa atong mga kasalanan, pagpangaliupo ngadto sa matag usa og matud pa ang pagampo sa usa ka matarong uban sa pagtuo adunay kaayuhan. O mao ka ng atong unang panultiyo nasa Santiago 5 versikulo 16. Okay, i-check nato kung na ba si Pastor Noy Mahait sa atong linya. Hello Pastor, may gabi. Pastor Noy Mahait. Okay, on standby na siya karon. Okay, Pastor Dirimo, mayong gabi dia. Oy, Pastor, may gabi kanimo. Kamusta naman ka karong gabi? Okay dia busy gidili og pang pilot sa mga naagi as tubig kay pwede kusugas hangin og uwan. So unsa may update diha karon sa bagyo ba na? Yeah, bagyo ning sa bagyo ni? Sikas bagyo? Agaton, bagyong Agaton nga wala tuunaw na ang mga paglaom nga makadamage sa daghan ng mga kabalayan o mga kahubayan diri sa atong dapit na binagikan sa Matalom, Bato, Hindang, Ilongos, Ilopakan, Baybay City. Sa Baybay City karon update na sa mga kaigsunan no nga mag-ambig na tungod kay taas na kayong baha sa Baybay City ug part diri sa Matalom, paingon nga rin sa Bato, Pastor Randy Remo. Okay, so kini nga bagyo Pastor Noy Mahait kano saan ni nagsugod? Usa na ni kasimana Pastor Randy Remo nga wa pa gyud kagawas hangtod karon, pero ang adlaw lang mao ipagboylo niya sa uwan ug hangin. Hangtod karon ang atong FM station diri naghinahinay nagpanulod ang tubig unya kusog ang hangin, kusog pud kayong ulan. Unang nabala kami nga tingali unya ni siya og muok nitong taw-taw ng atong kuryente. Ang ulan din karon Pastor, sige paghihapon og bunok ang ulan. Perting kusog sa ulan ug sa hangin. Og diha lang gihapon ka Pastor, isip nga ako ra unta huli pa ni imong programa karong gabi aron mabibo sad ta dinhi. Kay mo ha magining programa. May tag magpakita pod ka aron kana. Okay. So Pastor, ako lang siguro iuli kanimo ang kuan kay ikaw magi-host ani.
Pero sa di pa ta, Pastor, atong i-greet sa si Pastor Jimmy Sabandal. Pastor Jimmy Sabandal, nakaroon din sa programas Biliran. Okay, so sa UKFM ang gabi kanimo si Ma'am Lea Poblador, mayang gabi diha kanimo Pastor Dong, o si Jerlyn, mayang gabi sa diha kanimo. Okay, balikan nato si Pastor Noe Mahait. Pastor, asa naman ka? So dili kay ko dugay siguro ko pastor kay wa ko ka malugulos ani mo offering among kuryente karon diri. Mao ba? Pero samtang naka diha, magtabang-tabang na pud og istorya kay aron Yes. malipay ta. Okay, no problem. Okay. So balikan nato karon ang atong mga kauban. Og nadunggan ba to nimo Pastor tong atong opening song karong gabi? Wala karon pa ko naka-open. Wala pa. Basta kay katong opening song, nahibalo na mga atong opening song nagkanta ato mo si Brother Dingy o si Brother Jim. Og atong ibalik kanilang panahon Pastor alang sa dugang mga mensahe sa alawiton. Og kamo nakig-uban dinhi sa huni sa kagabion Sunday edition karong gabi Abril 10 tuig 2022 alas 8:22 na sa gabi. Og kamo nagasunod palihog i-share kining atong programa karong gabi nga mahimong panalangin ngadto sa uban. Stay with us. Love of God is beyond measure. No human wisdom can comprehend it. Why God our Father gave His only begotten Son to seek and save the lost and redeem this sinful world. Jesus died on the cross of Calvary. Thank you, Lord, for your love to a sinner like me. I'm not worthy of your grace, yet you gave your life for me. To show my love to you by keeping your commandments, for obedience is the test of true love. The love of God is deep and boundless. No human mind could really fathom. When Lord Jesus mediated us in heaven, so we'll be forgiven when we confess our sins as we draw near to God's throne of grace. Thank you, Lord, for your love to a sinner like me. I'm not worthy of your grace, yet you gave your life for me. I long to show my love to you by keeping your commandments, for obedience is the test of true love. The love of God is pure and endless. No one on earth can surpass it, for Jesus promised to come back again to take us to heaven and live with Him forever. I
praise you, Lord, for your matchless grace. Thank you, Lord, for your love to a sinner like me. I'm not worthy of your grace, yet you gave your life for me. I long to show my love to you by keeping your commandments, for obedience is the test of true love. For obedience is the test of true love. For obedience is the test of true love. Kamu nagapadayon sa pagpaminaw dinhi sa mga huni sa kagabihon. Kauban ka na ako karon sa Pikas Linya si Pastor Noe Mahait. Hello Pastor, may gabi na po diha kanimo. Kamusta diha imong location? Okay, atong padayonon andun ay binsay dinhi ni Grace Kabusas. Amen. Og matudod pa ni Rhea Kasipong. Good evening. Thank you Lord for your love. Og naa sa minsay dinhi si Michael Kabatingan Dilaw. Maing Michelle. Hi Michelle. Dinita Michelle, binisaya ni karong gabi, special ning pagpanag-uban nato. Okay, dapat dinhi si Grace Dela Torre Kabusas. Watching from Bahrain, good to hear you my son DJ. Og sa mga kauban nga nag-offer sa ilang kanta. Og matud pa ni Brother Bob Ritoya, maayong gabi diha Pastor. Good evening Pastor from Tuburan, Cebu. Kamusta man ang Tuburan, Cebu? Wa man nag-ulan diha. O niya si Jane of Tana. Good evening to my husband Jim Helbuena and my friend DJ. Keep sharing your talent and praise to our Almighty God. Okay, napa dinhi si Grace Kabusas, maayong gabi. Jerlyn, matud pa niya, God bless. From Moscow, Russia. Hi, Jerlyn. How are you? Thank you for joining with us from Russia. Okay, diya sa Russia siguro karon tingtugnaw, no? O niya si Ma'am Lea Poblador, may gabi. Pastor Dong, o Pastor Remo, o si Pastor James sa Bandal. Okay, o we have may gabi sa diya sa Davao, o si Liani Abinales, o si Marilyn Tumakas. Okay, check na to otro si Pastor Noe Mahait. Pastor, may gabi na kanimo? Yes, na ako sa backyard. Oh. Backstage. Naka sa, okay. Backstage. Pastor, unsa may kasulti nimo sa alawito nga gihatag ganiha? Okay ba? Madungog ko? Backstage. Madungog man ka Pastor, klaro may imong tingog din Okay. Oh, klaro kayo. Okay na. It's okay. Okay, so mga igsonan, salamat kayo sa nindot kayo mga awit no nga to sa mga nakuha og dako kay nga leksyon nga ang Ginoo yun. Klaro jud kayo nga iya nga gugma, iya yung gipakita ka sa bata usa kanato nga bisan pag iyang kinabuhi iyang gipakita dito sa Kalbaryo sa cross tungod alang sa bata usa kanato. Mga kapaglaom, wala ito nga una-una sa kanunay, ang Ginoo nagsakripisyo alang kanimo, alang kanato. Balik kanimo kapaglaom, Brother Remo. Okay, so ang Ginoo higugma kanato in return matud pa obedience is the test of love. Matud pa sa Juan 14:15 kung kita nahigugma diha sa Ginoo atong higugmaon ang iyang tumanon ang iyang mga kasuguan. Pastor, wa ka ba mga greetings karon diha sa imong nahimutangan? Okay, so shout out sa itong pinalanggan ng mga viewers ng mga listeners, no? Pasensya kayo nga muna o bisita karon nga piuna tungod sa itong kahimtang diri. Wala dili kayo dito ang amo nga plasta diri, ang buri mi ron diri, kung sa yung mahitap mo sa atong panahon. Sa karon kay ang ulan nandun karong panahon na pastora diri mo, sige pa yun o
tagak di sa langit o niyang hangin, wagin mo, wa pa jud kay magpakita ng kalma. Munang among italagang tao diri ang atong palibot, kay tingali unya o mosaka ang tubig, kay atong lugar sa Ilocos, Pastor diri mo, alam sa imong kasayuran, patag kay ni siya, gilibutan ni sa kung kayang masakan, kung wala gyud mga bukid diri nga madaganan nato. Sumuna nga amping sa to diri sa atong mga italagang mga higala, tungod kay layo kay bukid, Pastor diri mo, way madaganan, natin pataga. So, muna nga, sige may naglilili o sa kahimtang sa panahon, o atong ibantay-bantay sa mga atong mga equipments diri sa atong radio station. Kay Pastoran niya rin mo. Okay, mao ka ng mga update nga atong nadungog ni Pastor na Mahait. Og busy siya karon apan sa gihapon nagasuporta sa iyang programa og sa iyang pangalan kita naghulip karong gabi tungod kay ang mga kaigsunan kanunay nga gusto maminaw sa mga alawiton. Og kita mahimong panalangin ngadto sa uban. O niya Pastor, update na lang kung unsa pa imong mga ikapahat karon din message lang kay imuha maning programa. Igora makuha Yes, ni Pastor. imong assistant. Ato lang po i-include prayer, Pastor, ang atong kahimtang usab karon. Start from ako naman ano from Baybay to Matalom. Mo ni siya mga dapita karon nga nakasilati og dako kayong baha, no? Ang Matalom bato mubos na ko ang Baybay ubos do kay na siya compare siguro sa Ilongos, pero ang amo diri mura og level hapit with level sa ato usab nga dagat, pero dako lang kayo ang iyang area mo nang dili kayo dili makadiretso ang tubig ug saka. So ang Baybay ug part sa Matalom ug bato maoy nakasilati jud karong baha dako ka baha. Ug part sa Inupakan kunalo sa kunalom. Taas pong suba taas ug baha ang kunalom karon. Pero wala ba'y makusog Pastor nga hangin nga mao ang nagakusukuso diya karon? So mao gani ni karon Pastor. Kusog-kusog po yung hangin Pastor. Tignan number 2 na karon dali. Oh, kamusta ikumpara nato sa milabayng Bagyo, Bagyo Odette? Ang Bagyo ulit signal number 5 naman to siya. So pero Oh. kusog-kusog yung po noong pod. Oh, ato lang hapon yan po. No, kita mo kumpiyansa. Tulda, makapakli kung tulda. So ang atong tambag diha sa mga kaigsunan nga na sa daplin sa mga katubigan nga kinahanglan mo adto sa taas nga dapit. Yes, oo. Okay, mao ka ng update nga gihatod ni Pastor Noy Mahait o maupadawin ka na siya sa unahan unya o atong i-check karon ang atong kauban dinhi sa Ma'am Glory Almais. Hello Ma'am Glory, maayong gabi kanimo. Dinita kay binisaya ni karon. Pastor, wait, Pastor, hindi na ko kabalo mo. Operita ni. Oh, nana si Pastor Noy. Pastor, imo sang Yes. panahon be? Ani? Oh, istorya sa diya Pastor kay mo kuan sa ko. Okay, Ma'am Glory Almais. Welcome, Ma'am Glory. So, wala kayo kung karoon dala ni ini. Salamat ka, Pastor Andiri mo nga iya kini siyang ikuptan karon ang programa. Mga huli sa gabi on nandidisyon. So, nakabisaya to siya kahat. Nakabisaya lahat. Wait, Pastor, kaya Okay. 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 So, ato nga tayo panahon sa kang Ma'am Glory Almais. Asa papatuloy ko rin. Oh, hello. Nana ko diya Pastor? Live na ko Yes, diya? Pastor. Oh, diyan na, Oh, Pastor. sorry. Live na ka. Ni mag-o man tani atong bagong sistema. Matod pa ni Lea Poblador, nagaampo min ninyo diha Pastor nga di madaot mo sa bagyong agaton. Na si Fel Mor Salvan nagapaminaw sab sa atong programa karong gabi. Mayong gabi og Pastor, unsa may imong paboritong teksto karong gabi atong hisgutan sa di pas mo kanta? Okay, so atong paborito nga teksto nga tekstunan. Usa sa akong mga paborito yung teksto ang Psalm 23, 1-6, Pastor. Di yun ako na siya kalimtan kanunay. Kada gabi ay gini-memorize gina ito na, Pastor. Psalm 23, 1-6. Nakoy napangutanan tong milabayng Sabado sa among simbahan. Kung unsa may imong paboritong teksto, siya nga Henesis 1:1. O mao ba? Ako siyang ipangutan na Pastor. How about Henesis 1:2? Nya wa na koy labot ana.
Ono-ono ra. Balikan na to si Ma'am Glory Almais. Hello, Ma'am Glory. Yes, Pastor, good evening. Pastor Mahait, good evening. Pastor Imo, good evening. Everybody, good evening. Ma'am Glory. Yes. Wala ko noy good evening din mayong gabi kay binisaya man kuno din ingon si Pastor Noy. Okay. Sige, Bitaw, good ay. evening, mayong gabi. Oo. Magandang hapon, magandang gabi lahat. Oh, so dinhi binisaya karon kay nahimo man kong assistant karon ni Pastor Noy Mahait. Congratulations na. Ang, Oh, ang okay. ato Lisod man ko ni siya balibaran, Ma'am Glory. Lisod di siya balibaran mo ning magbinisaya. Oh, ako sa i-greet karon akong member ha na si Sir Joseph Moses. Masig makasulod ni karon din ni og si Leah Digman maayong gabi. Okay. So, unsa naman kuan karon si Ma'am Glory, mukanta ka na Ma'am Glory? yes. Pwede siguro. Oh, pwede. Oh. So, Pastor, unsa may imong ika-interview kay Ma'am Glory? Sa di pa siya mukanta. Okay. So, ganyan buntag, Pastor. Naputol, be. O, mao ba? Naputol, be, ng buntag, wala katiwas. Mm, Ojod ka humano, ojod ka humano. awa mo Kami na lang kahuman. nagtapo. Pero karong gabi, mahumanig yun imong kanta. Ma'am Glory, Mahumanag. oh, sulti ko nung ato mga viewers, di pa ka mo kanta, kano sa nagsugod ni imong talento sa pagkanta? Aron kay balo sila. Oo. Okay. Murag katong nakamat nyo nasulong kong buot, no? Nga ba, grade 1, grade 2, diya dapit. Kanta-kanta rin pastor niya, karon kay practice gyapon. Oo. Unsa ito imong paboritong kanta sa una, ma'am? Katong mahinumduman nimo sa unang panahon? Kaya pagsugod nimo kanta-kanta gyud. Murag nalimtan na. Murag nalimtan na pastor. Ah, pero sige. review Adi lang na ta ako. maglangan mga higala ug makaigsunan kay ang mga viewers nato nagsunod na og pastor magpadaplin sa ta kay ato ni hatag ang panahon kay Ma'am Glory Albay sayang alawiton karong gabi. Stay with us. Oh. Jackie 60. Pilgrim was I and a wandering in the cool night of Sinai did roam. When Jesus the kind shepherd found me, and now I am on my way home. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Near as soon as my soul when I'm weary, He giveth me strength day by day. He leads me beside the still waters. He guides me each step of the way. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. When I move through the dark lonesome valley, my Savior will walk with me there, and safely His great hand will lead me to the mansions He's gone to prepare. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Surely goodness and
shall follow me all the days of my life. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Thank you. Thank you, Pastor. Pastor Remo and Pastor Mahai. Thank you. Maayong gabi o daghang salamat Ma'am Glory sa maong alawiton. Ibalik na ako sa host ni nga mo si Pastor Noy Mahait. Pastor, back to you. Unsa may mo Ikaw. Okay, oh. Atong host ba? Ikaw, Pastor. Mo-assistant pa rin mo. Ito. nindot ni dinhi kay binisaya ko noon eh. Anay gabi dinhi si Kuan ay greetings dinhi oh. Grace de la Torre Cabosa. Salamat sa kanta ni Ma'am Glory. Unsa may imong suggestion nato, unsa may imong pasalamat. Ma'am Jane Sarte, maayong gabi sa tanan nga nagtan-aw. Oh, kamao din is Ma'am Jane mo binisaya. Amen. Oh. Ma'am Jane, apil dinhi kay dinhi makabalo kag binisaya. Pastor, unsa may ikasulti nimo og imong mga huna sa mong kanta? Okay, so magsunan, ayaw lang yung duha-duha, no? Ayaw lang yung mo ayaw yung tagai o mga pila ka mga porsyento ang pagduduhan nimo sa kayo sa Ginoo. So ang kanta nga, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. So siguro ni Mami Gloria Almais, yan din na-experiensyahan kapag laong pastor natiri mo, o sa yun ang mga kanindot sa Ginoo siyang kinabuhi. No? Nga, sa diha, mga kapag laong makita magmatinumanon, diha kaniya ang Ginoo yun, magasunod yun ang iyang pagkamaayo sa matagos na kanato. Muna nga, di yun ta magkapuyan, di ta magpuol, paghimo og maayo mga paglaong, kay moabot ang panahon nga, kita mo harvest na yun, Diana. Kato nga alawiton pastor nagmurag naa sa Salmo 23, murag paborito to nimo nga teksto. Yes. Oh, surely goodness. Surely goodness and mercy shall follow. O, ang binisaya na pastor unsa man? Atong pasahon sa Bisaya nga Bible. Oh, sa pagka Siguro yun. Sa pagkamatuod. Oh, ang dayon ang kaluoy sa Dios. English na to. Kani pastor Magasunod ka sige na tag in English, murag di non takabalo magbinisaya. Oh, good. Nay mensahe Surely ni Grace goodness and mercy shall di follow na me all the days of my life. oh, mensahe pastor ni Grace de la Torre, palikog basa. Yes, may mandiri sa ako pastor, cellphone naman. Okay. Dili malikayan ang pagduha-duha pastor pero tungod sa pag-ampo salig sa Ginoo. Tinuod yun na. Nga Yes. doon na tayo mga pagduha-duha. May gabi kang Ma'am Stella Jane o nagpaminaw sab karong gabi. Matod pa ni Leia Digman. Mga hunis kagabi nindot nga programa makalipay sa atong kasing-kasing. Salamat ka Ma'am Glory manindot nga kanta. Oh, kanus aman pastor nga ang tao malipay. Sa panahon nga sa panahon dili ka magulanon. Okay, makaangkon na kalipay mga paglahom sa badahon nga dili ka magulanon, di ba? O nindot kayo. Sa dihay mamagulanon ka, di jud ka makaangkon og kalipay. Okay, atong ibalik dito sa kay Sir Jim ang panahon, Pastor. Kay Murag, basig magmahay to sila nga, di na to ipakantaw niya nga. Sige lang tag istorya din eh. Kay kita, Pastor, naanan man tag istorya nga bisag buntagay. Oh, Mao lagi. nakoy amigo, Pastor. Nakoy amigo nga Pastor Sab nga grabe sa itong istorya. Sugod tog buntagay. May imbitaw sa nato to din eh. Okay, atong padayono ng atong programa dinhi sa mga hunis sa kagabiyon ni Sunday Edition karong Abril 10 tuig 2022. Aniya karon ang sunod nga mag-aawit. Pastor, mo padapli na lang ko dinhi kay atong Okay, sige pastor. hatag ang panahon kanila. Hello. As I walk the narrow way to heaven, there are trials that seem so hard to bear. When storm clouds
surround me, and the wind begins to blow, and I feel there's nothing I can do. Then I hear his voice gently calling, and reminds me that he is ever near, giving me the courage and the strength I need to stand. And I know he's always there for me. Lord, make my life a blessing to those around me. Fill my heart with love and compassion, that I may know how to live for others and glorify your holy name. As I wait for the Lord's soon appearing, I fix my eyes onto heavenly things. Share the message of salvation to those within my reach, and lead precious souls to the fold. Lord, make my life a blessing to those around me. Fill my heart with love and compassion, that I may know how to live for others and glorify your holy name. Lord, make my life a blessing to those around me. Fill my heart with love and compassion, that I may know how to live for others and glorify your holy name, that I may know how to live for others and glorify God's holy name, His holy name. Padayon ko mo nagiguban ka namo dinhi sa inyong paborito nga programa. Kauban sa inyong mga higala sa online o sa kanginan, sa Hope Radio Biliran Connection o sa Yoke FM o kining inyong temporaryo nga higala na kiguban ka ninyo. Ang ako yung gialalayan mo si Pastor Noy Mahait. Pastor, back to you. Kamusta na ka diha? Okay, waiting for you again. Pastor Noy Mahait. Okay, balikan na to niya. Nanakaroon sa tong linya din eh. Din speakers di ay linya. Ay pastor. Daghan man imong account pastor, nalibog ko asa gyud tinuod ani. Pero akong nakita nga ang imong pagkaambungan mao gini akong gi-click karon. Wala gid maminos. So pastor, unsa may ang kanta karon pastor og ingon, make me a blessing. Sa unsa nga paagi mahimot ang panalangin sa Lord, uban? make my life a blessing. Yes, no, sa daghang pamaagi pastor, mahimot ang panalangin sa daghang nga mga katawhan. Dili lang kay maingon ta nga
wala ta makatabang kay wala tay financial, wala tay mga support, wala tay nahatag. Pero sa daghang pamaagi pastor, nga mahimot ang blessing sa uban pinaagi sa ato usab nga paghatag og mga panahon sa ila. Labi na ato ang mga eksternal karon nga naana karon sa kahimtang karon nga dili maayo pastor sama sa among kahimtang dire. So kini maayo ipakita nato nga mahimot ang blessing ato sa uban. So ugma sa buntag ini. Kita ini ubay buntag kung sa resulta ini sa atong lugar dire. Ay, siguro, pastor. Ugma, yeah, pastor. Ugma sa buntag mag-vlog ka kay murag na makay talento anang vlog. Mo Lord, make my life a blessing ani ugma buntag. Asa tayo ni mga to kay from bye-bye to matalong. Ako kayo nakasinati dire sa mao nga baha, pastor. Muna nga Si amos Kuan. paggawas sa ganiha sa kanan galangoy. Dire paggawas sa mong ilapit. So may pasalamat mga taas-taas mi kamay elevated mi dire. Muna wa kay mi damo lang kay may maapektuhin dire. Si Sir Joseph Moses nag-ingon din siya ang tekstong ipadala si Yuba mao ang akong magbalantay walay nakulang kanako sa bersikulo 2 siya nagapahigda kanako sa sibsibanan nga malunaw ug siya nagatultol kanako daplin sa tubig nga malinaw. Ang ako memorize pastor ni English ako hindi ko memorize Bisaya. Unya iyang gikuan to pastor kay nangutana magudta niya nga unsa to in English atong last verse. Sa pagkatinuod sa Bisaya pastor, sa pagkamatuod ay ang kaayo ug pagagmaong kalulot nagasunod kanako sa adlaw nga tanan sa akong kinabuhi ug sa balay sa iyo ba pagpuyo ako sa walay katapusan. Nagpasabot pastoral ni no. Adiha nga ato ni sa sinati kanunay ang pagkamaayo sa Ginoo nga aka nato. Kita usab dili gyud nakapuyan paghimo pud og pagkamaayo ngadto pud sa uban kay ang pagkamaayo sa Ginoo kanato nagasunod kanunay ug wala jud kini siya mawala. Amen. So di gyud nakapuyan sa paghatag og mga pagkamaayo ngadto sa uban. Atong sulay ang tawag karon si Ma'am Meli Gulfan Tortal na nasa tong linya o ready na siya. Ma'am Meli, kamusta ka diha? Oh, Wow, Mamili Total, good evening. kamusta man ka Ma'am Meli? La Pastor, good evening sa inyong tanan dina. Praise the Lord, nagpadayon gihapon sa buhat sa Ginoo uban sa tabang gyud sa ato nga mahal nga Dios. Okay lang gyud kay Pastor. So praise God gyud kaayo nga nakaanhi inyo ming gi-invite nga magkanta. So Pareha ra gyud ta ani, Ma'am Meli, gi-invite sad ko. Oh, praise God Pastor. praise the Lord sab. Kay di pa tungod ani ni Pastor Noe Mahait, wa sab ko dinhi karong gabi. Oh, salamat ko pastor nga ang imbitasyon na ni Engineer Benz Pelisco wala na to baliwari ato siya. Engineer Ma'am Benz. Meli, sulti ang atong mga suking tigpaminaw o viewers karon og asa ka nagnahimutangan imong location. Okay, so mga kapaglaom na ako dinhi sa Mindanao, Valencia, Bukidnon. So usa ko ka literature evangelist, nagpadayon sa buhat sa Ginoo. O I hope mga igsoon nga nagmagwalipayon gyud ta kanunay ilabi na sa pagbuhat nato sa buhat sa Ginoo adlaw-adlaw. Through Amen. singing, through ministry sa atong mga kapaglaom. So salamat sa Mamili inyo. may pangutana lang ko Mamili. Yes, So Pastor. ang Gulfan diri gina sa amo sa Bato, sila tatay Albert Gulfan diri sa amo sa Bato dool sa Ilongos. Okay, praise God. So, sa akong mama pastor, taga Cebu gyud. Taga Cebu City na Bantayan. Oo. Silang Uncle Edwin Gulfan po diya puno siguro na Yeah, taga diri gina sa Bato sila tatay ko. Ay, sa Bato. Oo, nagdaw na sila balay sa Bato. Wow, praise So, God. mao ni ilang mga talento pastor ang pagsulti og ato ni siya tagano niyang panahon. O niya ato ni siyang interviewon niya human siyang kanta. Og pastor magpadayon na ta atong ihatag ang panahon ni Ma'am Meli Gulfan Tortal sa iyang alawiton kamo nagasunod dinhi sa atong programa mga huni sa kagabiyon Sunday edition. Langit ang hinungdan sa
Kaigsuunan ko, dasigon ko kamo, nakitang tanan, panahon ng magbago. Sa iyong sulata, ang tanang kasalanan, ug likhayan ka, ang tanang kahilayan. Dito sa langit, kalipay maangkon mo, ug walay luhang muakas sa mata ko. Hulon bulawan ang paglaktan mo, igsuon ko. Mga kaigsuunan, magpadayon kita sa atong pag-alagad sa Ginoo didto sa langit, magkinatanay tang tanan. Andam lang kita kanunan. Dito sa langit, kalipay maangkon mo, ug walay luhang muakas sa mata ko. Hulon bulawan ang paglaktan mo, igsuon ko. Dito sa langit, kalipay maangkon mo, ug walay luhang muakas sa mata ko. Hulon bulawan ang paglaktan mo, igsuon ko. Igsuon ko. Kamo nagapadayon sa pagpaminaw dinhi sa inyong programa mga honi sa kagabihon. Ma'am Meli, unsa man tong alawiton para alang kanimo? Nganong napili man nimo tong alawiton para sa itong mga higala karon? Praise God kapag pastor, nindot gyud kaayo ang awit na guluhan didto sa langit, kalipay ato gyud nga maangkon. Bisan daghan tag mga pagsulay dinhi sa kalibutan, apan atong hinumduman na didto gyud sa langit, magkinit-anay tang tanan ug magmalipay ta didto nagihatag sa ato nga Dios. Praise God kayo, pastor, no? Nindot gyud ka. Amen. So salamat, mobalik mi unya kanimo sa imong dugang pang mga alawiton dinhi sa atong programa nga atong ginapahat ngadto sa atong mga higala karon. Og natay kauban dinhi sa linya ato i-check kung ato pasulod si Ma'am Jane Sarte. Hello Ma'am Jane, maayong gabi. Ma'am Jane, maayong gabi. Matod pa din ni Sir Joseph, praise God, and also we have more of this text from the book of Psalms 23 verse 5. Ikaw nagaandam og pagkaon sa tubangan ko, tinambungan sa akong mga kaaway, gidihog mo ang akong ulo sa lana ug ang akong kupa nagaawas. Na matod pa kini sa Salmo 23 versikulo 5. Okay, so kamo nagapadayon sa pagsunod dinhi sa atong programa. Atong i-check otro ang atong linya kung ready na ang atong mga kauban. Ma'am Jane, maayong gabi kanimo. Ma'am Jane? Pastor. Oh, Ma'am Jane, do you know how to speak Cebuano? Kasabot ka ba Cebuano? Yes, Pastor. Okay. So, tagaan ka na mong panahon sa pagkanta karon og imo ng panahon. Okay, go. So, di ko sure og marinig ang akong sabi sa Bisaya. Okay, marinig ang boses mo dito. Pastor, music background. Okay. Hello. Ma'am Jane, marinig ka dito.
Okay lang ang audio mo po, but maybe kailangan natin, we will increase your audio, the volume. Okay, padayon kita nakiguban sa tong tulumanon, mga huni sa kagabihon. Matud pa dinhi, loud and clear. Si Ma'am Jane. Okay, Ma'am Jane, it's your time. Go ahead with your song. Matud pa ni Sir Joseph Moses. Who can say life is so hard? Silver cord breaks, our breath returns to God. Will we walk through fields of clover, or soar up high through valleys deep and wide? I cannot know all that's waiting. I long to the day, just as take away all shattered dreams in me, and give me love that will last forever. Take my life, give me the love that makes me free. 'Cause I believe that your love will save me better wretch like this race is not just for the runners. Some will pass while others steadily come. Yeah, yeah, make her way through spring and winter, leaning on strength, the strength that is all. And when the sunlight fades morning, you still be burning, alive. Oh, take away all shattered dreams in me, and give me love that will last forever. Take my life, give me the love that makes me free. 'Cause I believe that your love will save me like and when the sunlight fades from morning, tears still burning in my eyes. Oh, take away all shattered dreams in me, and give me love that will last like
Thank you, Ma'am Jane, for that song. Karong gabi, din sa atong pagpanag-uban. And we are still right here to this program. Mga huni sa kagabihon. O sa ka pribileyo nga gidapit ko dinhi nga mag-host karong gabi. Matod pa ni Lea Poblador, Salmo 91:1, siya nagapuyo sulod sa dapit nga tinago sa taas uyamot, magapahulay sa ilalom sa landong sa makagagahom. Gipadala ka na ni Lea Poblador o maayong gabi usab kang Ma'am Yadni o Ma'am Stella Jane. O atong i-check ang atong linya karon na dinhi sa atong kauban si Sir DJ Kabusas. Hello Sir DJ, imo nang panahon sa pag-awit o atong pahat ang atong mga talento ngadto sa atong mga higala nga nagapaminaw dinhi sa ilang paborito nga programa, Mga Huni sa Kagabihon Sunday Edition. The best is yet to come. That's what they say. It's hard to tell I'm calm. The doubts I need to pray. Each time I'm asking why, I've seen it not before. The words I've spent to try were wrong and even more. Make me strong all day long. Make me right in your sight. Let me stand where I fell, that your loving hands may feel all the pains in my heart. Make them all to depart. Thank you, Lord, for in your time the best is yet to come. The best is yet to come. The future is unsure, but Jesus says in time an open perfect door. Forgive me, Lord, I pray. The future's on my own. I thought 'twas good for me. I know I can go on. Make me strong all day long. Make me right in your sight. Let me stand where I fell, that your loving hands may feel all the pains in my heart. Make them all to depart. Thank you, Lord, for in your time the best is yet to come. Sometimes I am doubting in the strength of your might. Sometimes I am tempted to engage in the fight. To wait without faith is just like waiting too long. To trust in His time is just like singing a song. A song. Make me strong all day long. Make me right in your sight. Let me stand where I fell, that your loving hands may feel all
all the pains in my heart, make them all to depart. Thank you, Lord, for in your time the best is yet to come. Make me strong all day long, make me right in your sight. Let me stand where I fell, that your loving hands may feel all the pains in my heart, make them all to depart. Thank you, Lord, for in your time the best is yet to come. Thank you, Lord, for in your time the best is yet to come. Thank you, Lord, for in your time the best is yet to come. Salamat Sir DJ sa mga alawiton. The best is yet to come. Kamo nagapadayon sa paminaw din sa mga hunis kabiyon. Kini nga programa sponsored kaninyo sa Voice of Hope Biliran, Seventh-day Adventist Church o sa Yoke FM o si Pastor Noe Mahait. Garon nagpahibalo dito si Engineer Vince nga matud pa brand out na dito. Ano nagpaminaw na to dito sa akong dapit good sa Nabago, Valencia City, Bukidnon. Si Sister Welma Bertoran, maayong gabi. Og nagsunod ka nato si Ma'am Yadni Inday Pagunsan, salamat sa pagtimbaya ka nako Pastor Radney. Og maayong gabi sa tanan. Og maayong gabi sab kay Sir Esther Loren. May good evening to all. Og dinhi temporaryo lang ta nakasulod tungod kay gihangyo ta. Karong gabi lang ni. Og ang atong host yun si Pastor Noe Mahait dunay siya giatiman. Atong balikan si Ma'am Glory kung ready na ka Ma'am Glory Almais. Ma'am Glory, maayong gabi. Andam ka na ba, Ma'am Glory? Wala pa si Ma'am Glory. So, ato i-check si Ma'am Melly. Ma'am Melly, may gabi ka ni mo? Yes, Pastor. Good evening again. Sultihimik sa imong trabaho karon, asa ka na imong location sa Valencia, Bukidnon, right? Yes, Pastor. Actually, I am literature evangelist. Ako ka literature evangelist mga kapaglaom. So, kung maka-avail mo sa atong publication, punta ka lang ko sa Facebook, Melly Gulfan Tortal. Andam gid ko nga mo service yun nga kanyo. Kung ato nga mga available gid kay atong mga books. And I hope nga inyo pud nga ma-share sa uban. Tungod kay naata karon sa panahon nga kita gyud musangyaw sa maayong balita dito sa mga katawhan nga nanginahanglan gyud, di ba Pastor? Tama. O kita nagapasalamat nga ang atong inyong unang ministry dito gid sa Internet Home Radio dito mag-in-English magunta. O ginagmay. Nya dinhi binisaya ingon sab dinhi sila ni DJ, na James, si Sir Vince o si Ma'am Jen. Si Ma'am Jen actually kabalo ni siya mo Bisaya kay ang murag iyang parents ani muragikan man siguro sa Visayas. Oh, okay. So Mameli, ako na ihatag kanimo ang dugang pangalawiton nga atong ipapahat sa atong mga higala nga nagasunod. Dito sa atong programa mga huni sa kagabiyon Sunday edition. Sang nawadan ko paglaom, mga lagad, naluyaw mi pahilayo pa sa Diyos. Nalimot sa sad sa Diyos, iyang gihatag sa kalibutan, mi uban ug mi doyo.
Diyos kayo nagsatsayang katawan, pagdukop tilangog tanaw niya, igsuon ko pangalagad sa Diyos, unahagiyon, ihatag ang lulang mabukat sa atong giya, uban sa panahon niya, ubalik na. Ihatag ang lulang mabukat sa atong giya, uban sa panahon niya, ubalik na. Uban sa panahon niya, ubalik na. Kamo nagapadayon sa pagpaminaw dinhi sa atong programa mga hunis kagabihon matud pa ni Engineer Vince Pelesco. Daghang salamat. Ma'am Meli Golfan and also Ma'am Jane, Ma'am Glory, Sir James, Sir DG sa inyong pagsalmot sa programa ining gabiona o hinaut nga ang Diyos magapanlangin o na bless up kami na palanginan kami sa minsay sa alawiton nga inyong dalit karong kagabihon. Atong balikan pag-check kung napa dito si Ma'am Glory Almais. Ma'am Glory, may gabi kanimo. Ma'am Glory. Yes, Pastor. Good evening. Okay, Ma'am Glory. Magpaabot mi sa imong katapusan nga alawiton karong gabi. Si Ma'am Glory gikan pag sa Panabo, peting layo Pero ni Anhil lang yun kay mukanta. Salamat Ma'am Glory. Wala ba gaulan diha Ma'am Glory? Diha sa Panabo karon? Gaulan-ulan, Pastor. Dili gid kusog as in kaya ra. Okay. So gay atong ihatag kanimo ang sunod nga alawiton dinhi sa atong programa Mga Hunis sa Kagabion Sunday Edition. For a long time I traveled down a lonely road. My heart was so heavy. Unseen I sank alone. Then I heard about Jesus. What a wonderful love. I'm so glad that I found that He would bring me out with saving power. Thank God I am free from this world's sin. Washed in the blood of Jesus and then born again. Hallelujah, save, Thy's wonderful grace. I'm so glad I found out He would bring me out and show me the way. Like a bird out of prison, let's take His flight. Like a blind man that called, gave back his sight. Like a rejected call, that's unfortunate in pain. I'm so glad that I found that He would bring me out with saving power. Thank God I am free from this world of sin.
saved by wonderful grace. I'm so glad I found out He would bring me out and show me the way. I'm so glad I found out He would bring me out and show me the way. Because I am free. Kamo rin kapadayon din sa atong programa karong gabi. Itawag nato nga mga huni sa kagabiyon. Atong balikan karon dito sa atong dapit sa Nabal Biliran. Si Sir DJ Cabosas kung andam na siya sa pagkanta sa iyang sunod nga alawiton. Maayong gabi gikan ni Sandy Ragon says, good evening po, happy listening, and also to all who are following with us tonight's program. O Sir DJ, andam ka na ba sa sunod nimong alawiton karong gabi? And this will be our final song tonight. Feel that is passing through. Open up your heart and talk to Jesus. He's a friend you can depend upon. Just a little prayer melts away all doubts and fears. He knows every reason for a falling tear. Trusting on His promises when things seem not right, bring us closer to the Savior's side. When your cherished dream is crushed and broken, and you feel yourself alone and tired, come to Jesus and don't be disheartened. He'll comfort you and fill you with His grace. Just a little prayer melts away all doubts and fears. He knows every reason for a falling tear. Trusting on His promises when things seem not right, bring us closer to the Savior's side. When the road ahead is rough and thorny, and you feel that life is passing through, open up your heart and talk to Jesus. He's a friend you can depend upon. Just a little prayer melts away all doubts and fears. He knows every reason for a falling tear. Trusting on His promises when things seem not right, bring us closer to the Savior's side. Trusting on His promises when things seem not right, bring us closer
to the Savior's side. Kamu nagapadayon sa pagpaminaw dinhi sa atong tulumanon mga honi sa kagabiyon o kita mag-aampo sa pagtapos sa atong programa karong gabi. Langit no namong amahan, nagapasalamat kami sa minsay sa mga laweton, gasang imong gihatag sa matag usa o kami nag-aampo sab sa among mga viewers karong gabi nga hinaot nga katong mga minsay nakahatag og kadasi galigon sa among pagpangalagad og kining tanan among ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Salamat sa inyong pagpaminaw, pagsunod din sa atong programa, mga huni sa kagabiyon Sunday edition, nining panahon sa pagpasalamat sa Ginoo, Abril 10 tuig 2022. Sa pangalan ni Engineer Vince Pelesco, o ang tong host nining programa, Pastor Noe Mahait. Kini si Pastor Radney Rimo, magpasalamat, maayong gabi kaninyong tanan.